Pagpangawat sa customer sa halin sa usa ka balutan sa Davao City sa pool sa CCTV. Samtang duha ka cellphone ang natangag sa laing kawatan dihang gisulod ang usa ka printing shop sa syudad. Nakaalerto si Argil Relator. Sa CCTV footage sa usa ka tindahan ug balot sa Barangay Balyok, Davao City, makita ang pag-abot ni ining usa ka lalaking nakasuot og helmet Miyerkules sa tungang gabii. Ni-order siya og balot ug nagbayad. Naa daw kauban nga babae ang customer nga naghulat sa gawas apan wala na kini nahagip sa kamera. Milingkod ug mikaon siya og balot. Samtang nibiya kadali ang nagbantay, sanglit na ay gipalit sa atbang nga tindahan. Human ang usa lang ka minuto na human na siya og kaon ug balot. Ni diretso kini sa counter o giablihan niini ang drawer kung asa gitago ang halin sa balutan. Makita ang gilimas niini ang kwarta o gilayong gisulod sa iyang bulsa, dayon sibat nga daw walay nahitabo. Sumala sa tag-iya, ana sa 4,500 pesos ang natangag sa kawatan. Samtang makita sab ang pagsulod ni ining lalaki sa usa ka printing shop sa Rizal Extension Barangay 38-D sa Webes sa buntag. Gikuha niini ang cellphone nga anaa sa sofa. Kadyot pa kining nanghiring sa palibot. Naamatod pa'y tao sa sulod apan tulog pa. Gisilip ang likod sa sofa og dinhi namatod pa nakuha ang usa pa ka cellphone sa trabahante sa maong shop. Sumala sa tag-iya, duha ka cellphone ang natangag sa kawatan. Ginasubay na matud pa sa Balyok ug San Pedro Police Stations ang maong mga insidente aron nga mailhan ang mga kawatan. Ang ato ang officer in charge, Sir Colonel Mariano Rodriguez, naga-instruct sa ato ang mga station commanders, especially sa ato ang mga rogues gallery, sir, no, kung kinsa ato involved sa ato ang Upland Ratch Tugis, i-monitor ni sila, sir, para makafile og kaso just in case nga ning balik na pud sila og kanang pagpangawat or dili lang pagpangawat, sir, apil na diha ang robbery. Dako sab matud pa og tabang ang footage nga kuha sa CCTV aron nga gilayong mailhan ang mga kawatan. Na makita gyud nato diha kung kinsay suspect kay namo yung mga possibilities, sir, nga naay mga panghitabo nga wala tay makuha ang witness pero makita nato sa CCTV. So dako kay tabang ang CCTV gyud, sir, when it comes to investigation para ma-solve ang kaso, sir. Sa nakaila sa mga suspect, mamahimong mag-report sa police station. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.